So naka uban mi ni Grace sa kining among paningkamot sa School of Living Tradition diri sa Bunawan. So nagsama mi nga ang among mga kaibalong mapasa pod sa mga kabataan. So dili lang kadtong mga practices ang among gi-aspire nga matudlo pod sa mga kabataan. So maunay pod na una-unaan ni Grace nga kining iyang gamayng luna nga butangan pod og matanuman og mga kahoy kay usa pod sa kuan binyo pod sa learning sa mga bata sa pag-identify sa mga kahoy, atiman sa mga kahoy, unsa po iyang mga gamit sa herbal. So kami nga dito sa Esperanza naa pa may gamay nga kuan kanang lasang. So nalipay pod ko kay nakashare mi sa amo kong mga kahoy dito. Sa tanaw namo mabuhi po diri sa kuan wetland. Kadto nga among activity kanang pag learning by doing. So dili lang nga tungod kay gusto ni Grace nga matanuman diri kung dili dako pud to nga tabang para sa amo ug sa umaabot nga henerasyon pud nga kanang kung wala undi ay nimo ang kahoy pagkalisod ibalik manang lisod siya kay kinilang di sa among experience gikan sa pagsugod labi na gyud si Grace nga may kuan sa pagpatanom ang mga gasto ang panahon. So lisod kaayo. So happy kaayo ko karon nga kining mga kahoy nga among gi tanom nakita na ko nga nanurok wa man hinuon tanan pero naa na gyud ang mga kahoy nakita na nimo ug kanang mao ni ang usa nga akong nakatunan ug murag nahimo nga nalig-on ang koneksyon nako sa kahoy nga makita lang nako nga kanang giprone ang sanga sa kahoy murag masakitan ko kay ang kahoy naa na siya sarili nga pag aligra sa iyang kaugalingon kung di na siya ganahan sa iyang sanga iyara ng tagakon dili na kinahanglan nga kuanon og tao. So kini dili lang mga bata mga tao ang makabenefit apil sab ang mga nagkadaiya nga mga mananap butang nato ang whole biodiversity kay gikan sa bunga sa bulak sa bulak nanay alibangbang sa bunga ug sa kaning mga putiukan mga bee kanang sa bulak pag ngunod na mga langgam pagkaon sa langgam sa imabaw mga tagak ang mga mananap nga naa sa ubos mga bao ug mga kuan kining tikling. So daghan ang makabenefit na ini o siguro kining pipila ka mga kahoy makatabang pud ni sa atong kining kuan sa kalibutanong problema karon sa global warming. Usa pud ni sa atong task. Kami hinay-hinay ni pero hope nga daghan ang makasabot pareha pud sa kang buhit nga nag-aligra sa Agusan Mars nga moabot ang panahon nga masabtan sa tanan kung ngano nga aligrahon gyud ang kuan Agusan Mars ang kahoy ang mga mananap. So bisan tuod nga indigenous knowledge ni namo para kanang among experience kanang indigenous knowledge system and practices man gyud namo na among gikinabuhi. So pasalamat kung naapoy mga study pod sa science kay aron mag-abot ang masabtan nga dili managlahi ang study sa science ug kining sa indigenous nga kuan kanang pagkinabuhi sa pag aligra, pag-conserve, pag-protect sa environment.